Suon maayong gabi kaninyong tanan. So naanak kita sa ika-duha ka gabi sa atong simbang gabi. Ang simbang gabi usa ka malipayon nga tradisyon dinhi sa atong nasod nga siyam ka adlaw sa dili pa mataw ang Mesiyas, mao kini ang atong gibuhat nga nagsakripisyo kita pag-ayo, nagmataog sayo, nagkatulog og sayo para sa atong pagpangandam sa atong kaugalingon sa pagkatao sa atong manunubos. O kining malipayon nga tradisyon nga gitawag nga simbang gabi, kabahin na kini sa atong kultura isip mga Pinoy. Dinhi sa ika-duha nga gabi sa simbang gabi, atong madungog sa Ebanghelyo ang taas kaayo nga talaan sa kagikan ni Hesukristo. Taas kaayo nga mga kaliwatan, mga gigikanan, mga kagikan ni Hesukristo. Gi isa-isa kini pagsulat sa atong ebanghelista San Mateo. O kung atong maobserbahan dinhi sa taas kaay nga mga pangalan nga gisulat ni San Mateo, atong maobserbahan ang tulo ka mga grupo sa mga tao. Ang una nga grupo gitawag og patriarchal group nga gilangkuban nila ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Sila ang tinubdan sa mga kaliwat sa mga Hudiyo. Si Abraham, siya ang pinaka-patriarch, gikan siya sa lugar nga gitawag nga Ur, nga sakop karon sa nasod sa Iraq. O sumala sa istorya, mi biyay siya, nagpanaw siya paingon ngadto sa Israel. Ug didto sumala sa giingon sa istorya ang yuta nga gisaad sa Ginoo, didto niya gidaghan sumala usab sa bendisyon sa Ginoo ang kaliwat nga mga Hudiyo. So gikan kang Abraham mi guwa si Isaac, gikan kang Isaac naa si Jacob ug sa iyang mga pamilya. So sila ang itawag nga patriarchal group. Ang ikaduha nga grupo gitawag og grupo sa mga babay, na ay upat dani nga grupo sa mga babay nga giapil usab ni San Mateo sa listahan sa mga kagikan ni Jesus. Si Tamar, si Rahab, si Ruth, o dinhi sa katapusan nga bahin si Maria. O human sa grupo sa mga babae, grupo usab sa mga unknown monarchs, kanang mga wala hiilhi nga mga hari nga naghari sa Israel, no? Group of the unknown. Kay nailang istorya nga misupak sa kabubuton sa Dios, misimba sa laing mga Diyos-Diyosan, mibuot sa kagustuhan sa Ginoo, nahimo silang mga makasasala o uban pa. So ang tawag sa ilaha, the group of the unknown. Ang istorya sa mga kaliwat ni Jesus, usa-usab kini ka istorya diin atong masulti ang kanang istorya sa katuliran sa kinabuhi. Atong maobserbahan nga gikan sa mga kaliwat ni Jesus, gikan sa grupo sa patriarchal paubos, mga tao nga mga makasasala, nakasala sila, natintal, nagsimba sa Diyos-Diyosan ug uban pa.
Pero istorya usab kini sa katuliran. Gikan sa ilang pagkahimo og sala, gikan sa ilang pagkamakasasala, natulid, naminaw sa pulong sa Dios, nagpuyo sa pulong sa Dios, nahimong tulid. Pero human sa katuliran, nibalik na usab sila sa pagpakasala. Hantod nga utro na usab sa pagpaminaw, natulid ang ilang kinabuhi, o usa ka linya nga hiwi-hiwi. Dili siya straight line, kundi hiwi-hiwi kung atong lantawon sa linya nga straight, hiwi-hiwi kay usa ka higayon nakasala na hiwi, usa ka higayon nahinuklog, nagbasol, naghinulsol sa mga sala, namati sa pulong sa Dios, natulid. Pero nahiwi na usab kay nakasala. Pero atong maobserbahan sa pag-abot sa Ginoo, pag-abot ni Jesus, usa na kini ka straight line. Gikan gali sa unang pagbasa sa istorya ni Jacob, no? Gipanawag ni Jacob ang iyang mga 12 ka mga anak. Si Jacob, bedridden na siya, himalatyon. Pero nakatawag gagapon sa iyang napulugdwa ka mga anak para iyang hatagan og bendisyon. Ang mga anak niya, naghinam-hinam nga ang iyang hatagan og bendisyon mao si Jose, si Joseph. Kay mao man kana ang iyang anak nga paborito. Mao ang pinaka manghod kamanghuran niya nga anak. So ang uban nag-expect nga siya gayod ang mahatagan og last nga bendisyon gikan sa ilang amahan. Pero ang ilang gilauman, ang ilang gi-expect anang wala na tuman, kay ang gihatagan og dako nga pasidungog ni Jacob og gihatagan og bendisyon dili si Jose kundi si Juda. Si Juda mao ang hinungdan nganong si Jose nga anak ni Jacob na nabaligya ngadto sa Ehipto. Si Juda mao ang pinaka igsuon ni Jose nga sigid ang namugos para ang ilang igsuon nga si Jose mabaligya ngadto sa Ehipto. So dako kay kanang asala kay iya manggibaligya ang iyang igsuon ngadto sa mga negosyante paingon sa Ehipto. Dako kay nga sala. Pero sa unang pagbasa, gibindisunan, gipasidunggan ni Jacob si Juda, dili si Jose. Nga gikan sa iyaha, sumala sa iyang prophecy nga iyang nadungog gikan sa Ginoo, diha kang Juda mudto nga ang usa ka gamhanang hari nga maghari sa tanang katawhan sa Israel, o ang iyang gipunting mao si ang pagkatao ni Jesus gikan sa kaliwat ni Juda. So nakasala si Juda pero sumala sa plano sa Dios, sa kaalam sa Dios, natulid. Ug karon ang prophecy ni Jacob sa unang pagbasa nahitabo, nahatagan og katumanan kay ato namang gipaabot si Jesus nga gikan sa kaliwat ni Juda. So gikan sa pagpakasala, natulid, na gitunga diha sa iyang kaliwat ang usa ka Mesiyas nga gipaabot natong tanan. O dinhi sa grupo sa mga babae, sila dili sila perfecto nga mga babae. Si Tamar, prostitute. Si Rahab, prostitute. Si Ruth, dili siya Hudiyo, kundili siya taga Moab. Miadto lang siya sa Israel, dito siya naminyo kang Obed nga maoy amahan ni David. Pero dili siya Hudiyo, Moab siya, foreigner siya. Pero ang tanan nga mga sayop, gikang Tamar, prostitute, Rahab, prostitute, Ruth, foreigner, dili siya Hudiyo. Pero pag abot kang Maria nga inahan ni Jesus,
didto na nahatagan og katuliran. Nasad man kita kung unsang kinabuhi ni Maria nga iyang inahan si Santa Ana ug si Joaquin. Siya man ang inahan ni Jesus. So natulin ang mga sayop sa una kaniadto, pag-abot niya nahatagan og katuliran na straight ang tanan, natulin. Bisan sa mga grupo sa mga unknown nga mga hari, sila ni Roboam, si Josaphat, si Asa, Abias o uban padahang kayo. Ano mga nagsimba sa Diyos-Diyosan, daghang kaay mga babae, nagkalain-lain, nakasala sa Diyos, mga hari sila. Pero pag-abot ni Jesus, nahatagan o katuliran ang tanan. So usa ka istorya sa pagkasala sa mga tao, usa-usab ka istorya nga natulin, gumikan sa kaalam, gumikan sa gahom sa Dios, nahatagan og katuliran ang tanan. Sumuo ka na ang kinabuhi ni Jesus. Karon ang atong lantawon, ang atong kaugalingon nga kinabuhi. Kung kita ba kaha nahimong katuliran sa atong pamilya, no? Atong balikan ang atong mga lulo-lula sa una. Kasagara atong mga lulo-lula sa una nga nang wala sila'y grado, kay kontento na sila sa mahuman og elementary, okay na, maka perma lang, okay na, no? Pag-abot sa imong mga ginikanan, anak nila, ang uban sa ilaw, kasi nakatuwas, ang uban wala, ang uban nag-adik-adik, ang uban nakasala, ang uban naghambabay. Pag-abot sa imuha kaha, tulid ba ka ang dagan sa kinabuhi? Dako kay kini nga question mark sa ato basin kita nahimong hinungdan nganong ang atong pamilya na nahimong ilado sa pagkakawatan, hilabtunon ug uban pa, no? Basin ka sa atong kinabuhi nahimo kita nga hinungdan nganong ang atong pamilya atong nabira ngadto sa kaalautan kay gumikan sa atong mga gipanghimo nga dili maayo. Maanindot kung ang kita ang nahimong hinungdan nganong na-straight, no, ang dagan sa kinabuhi sa atong pamilya. Wala kita nagpadala sa ilaha, nag-focus sa pagpuyo sa kagalingon, nag-study, nag-eskwela, balag lisod, balag dili sayon. Nag-eskwela, nag-study, naningkamot para dili makasala, hinimbahon, himanggihatagon, Diyos nun, kusog magkumpisal sa pari, ug uban pa, nahimong tulid ang dagan sa atong kinabuhi diya sa atong pamilya. Na may uban nga mga ginikanan nga, sila na hinuon ang mutuklod sa ilang mga anak ngadto sa kaalautan. Kay moingon sila nga, nakahuman ka na grade 6, so ay na lang pag-eskwela. Sa college, high school, kay kami sa una, wala may gipa-eskwela, maayo man lang gyapon ang kinabuhi. Usay sila ang mupugong sa pagkatulid sa ilang kinabuhi. Sila ang mupugong para mamahimo nga maplastar ang kinabuhi. Usay sila ang mupugong para mamahimo nga ihimplo ang pamilya. Dili na siya maayo nga panig-ingnan nga atong ihatag ngadto sa atong mga anak, no? Ganina nagkumpisal mi dito sa likod sa mga kaslunon sa mass wedding karong 28 o sa pagpaminaw gikan sa pag-interview ganina sa kaslunon, daghang kay mga problema diha. Ang number one nga pangutana, nganong wa man mo nagpakasal, nganong nag-ipon-ipon man mo, diba? So daghang kay mga rason kano ingani nga to, pero ang pinaka common nga rason nga akong madungog, at least sa ako nga nagduol sa ako mao nga
ang mga ginikanan nagpugong nga sila magpakasal. Daghang kay mga rason nga na ano man nga ang ginikanan maoy mo babag hinuon sa katuliran sa ilang mga anak. No, so usak dako kini ka butanga angay nato nga pamalandungan sa atong kaugalingon. Kadaghan nato ni nabasa kining istorya ni Jesus sa iyang kinabuhi, kadaghan ng higan nga atong nadungog kini. Pero ato bang napamalandungan nga si Jesus na imong hinungdan nganong natulid ang ilang pamilya? Kita usab unta maningkamot para ang atong pamilya pinaagi sa ato ang pagpaningkamot o pagsakripisyo mahatagan o katuliran maila sa katilingban nga mga Diosnon nga mga hinimbahon o labaw sa tanan maila nga mahadlokon sa Dios. Amen.